Gisulod sa mga sundalo nga sakop sa 103rd Raptor Brigade ug 56th Infantry Tatag Battalion, Philippine Army ang Balimba Hills, JBL Santo Niño, Talaingod, Davao del Norte nitong Sabado, Setyembre 2 ning tuiga aron idalit sa mga miyembro sa tribo ang Peace Caravan 3 nga inisyatibo sa 103rd Infantry Brigade alang sa mga indigenous people communities sa Talaingod nga matubag ang krisis sa panginabuhian sa lugar. 600 ka mga miyembro sa tribo ang nakabenepisyo sa klase-klaseng mga serbisyo sama sa libreng medical check-up, tuli alang sa mga batang lalaki ug libreng pakaon. Aduna say gipangtunol nga food packs, hygiene kits, tambal ug vitamins. Lakip sa gihimo ato sa Peace Caravan ang espirituhanong paglamdag ug counseling. Nagsilbi nga ground implementor sa The Word for Everyone Davao ang 103rd Infantry Brigade ug 56th Infantry Battalion. Suportado sa Davao del Norte Provincial Government ubos sa liderato ni Governor Edwin Hubahib, lokal nga gobyerno sa Talaingod sa pagpanguna ni Mayor Johnny Libayaw, mga Tribal Council of Elders ug Leaders, IPS Head ug Dato Andigaw Agay ug IPMR ang inisyatibo. Ang Peace Caravan 3 usa ka multi-stakeholder nga paningkamot nga naninguhang makahatag og hinabang ug suporta ngadto sa mga IP communities sa Talaingod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.